Oh, karon kay gibuntisan man ni nimo. Ihanay ta mo, okay ra? I-plaster ta mo, di ta mo pasagdan. Okay ra? Okay kayo pa. Ay, call di ay. Unsa ka, unsa ka? Basig na ngala na ron ron, masukahan ko ha. Sama. Ano, sorry pa. Samantang magulo man katag part 3. Paghimo kay tag part 3 diri tas gawas kay ngit-ngit kay sulod. Unsa nang pud ni pa human man nagsulti. Pasagdi gud na imong papa. Unsa ra pud di ay? Ay, ihanay taning mga bata kay di ko gusto mag-ingani ra. Mabuntis ra, makabuntis ra nya wa kabalog. Na. Lingkod dire, Grace. Among duha. Dol dire, dol, dol. Dali. Pa wala pa rin human. Asig supak ba kay tinuyuan biya ni nimo? Tugdi na ba kay naa pa pud kay trabaho. Oh, karon kay gibuntisan man ni nimo. Ihanay ta mo, okay ra? I-plaster ta mo, di ta mo pasagdan. Okay ra? Okay kayo pa. Ay, call di ay. Ay sig papa papa ba? Pasagdi na ron ron. Pagpapa na nako. Opa. Good. Sige, ingani ron ron ha. Pila ka kabulan na nabuntis? Ah, kanang kuan pa. 1 month and 2 days and 25 seconds. Unsa man ang anong namay 25 seconds? Gilis ta gyud ay ninyo? Opa, tinuod na nahitabo ning tanan. November 30. Alas 8 sa buntag, magpamahaw, ulan-ulan pa jud. Ah, so tulo ka bulan na gyud di ay. Karon, mahimo na kang lola. Sugot ka? Excited na pud ko magkaapo. Unya pa unsa may plano ani? Mamalayan ko ninyo kon. Si Ronron mamalay nimo, dili kami. Wabag rami day. Karon day, unsa may gipangbati nimo? Dili magsakit imong kuto-kuto? Dili ka magsuka-suka? Nangala man na siya pa. Unsa man niyang gipangalaan? Sige ra ginog tuyo. Lami man gud kon. Inyong anak ana itom kaayo. Kadagdag pwede pangalaan nganong tuyo. Mao may ang gusto. Oh, kay buntis naman imong uyab, dapat na na mo'y PhilHealth. Magkuha mo ana. Magtigom mo, magalkansiya mo, dili bukon, dili kuton para ipalit og kape. Undangin na na imong bisyo kung naa kay bisyo, ha? Tama nang gingon sa inyong amahan. Para inigbuto ang bata, namoy magamit, namoy tigom. Unsa ka, unsa ka? Basig na ngala na ron ron, masukahan ko ha. Sama. Ano, sorry pa. Kadagdag sukahan, pwede sukahan, ako'y sukahan. Sorry pa. Astang aslumas imong suka. Anang Sorry. Wah! Di ada kini suka, ganong. Sa ako pa man kang naong suka. Aslom kay kag suka.